Daghan rong tao nagkapuliki sa daghang mga kahingawa o daghang buluhaton. Nya si Kristo mitudlo nato nga usara di ay ang gikinahanglan aning kinabuhian. Usara. Nya kung usaray imong concern, maura na imong focus, once makuha na nimo, awa na, humana. Ang tanan, wa nay wa na kinahanglan na. Nya kahibaw mo unsa ning giingon ni Kristo nga usaray gikinahanglan. Kahibaw mo? Lingiyay mong tupad. Ingna pilaroy imong gikinahanglan. Ayun na. Pila ka buok imong gikinahanglan ron. Niara ba tayo mga nindot kay uniform? Sa ningahan anilang kuan NYPD, New Young Filipino Defenders. Bantay mo ha. Pa-defender mo diya. Unsa may gikinahanglan ron? Ha? Unsa man ang usaray gikinahanglan? Sige, wa mo itubag. Wa sa ko kaybaw. Wa man gibutang dire. Pero basin og mao gid ni ang gikinahanglan kay giingon man ni Hesus si Maria nakapili sa labing maayo, sa labing gikinahanglan. Ug unsa man ang pagpaminaw sa Ginoo. Ang pagpaminaw ba sa gitudlo sa Ginoo? Kana bang magpatudlo tag Ginoo? Kay di gay ta magpatudlo Ginoo, porting daghanang mutudlo nato nya magkabuang taggukod sa ilang gitudlo hangtod ma-stress na ta. Sama nang mutudlo gyud kinahanglan gyud nga gwapa ka. Sige, sunda na. Ma-stress gyud ka. Kay di man gyud ka gwapa. Isa kung saon pag-usap-usap ng imong naong kana ra man gyud. Saon na imong kolor-koloran imong buhok. Wa gyud mao ra gyud na imong naong, nausab lang imong buhok. Kis kas imong kilay kay aron mo arang-arang imong naong, mao ra gyud na imong naong, kiniskisan lang ang kilay. Mao ra gyud ang naong. Daghang kay motudlo na sa uban kinahanglan kuno healthy gid ta, kinahanglan wa gi sakit. Aw sige, sundan ang tudloa. Mas stress gyud kag sigig pangitag tambal or mga check up or exercise aron lang gyud di masakit na mukalit lang kag kamatay tungod sa imong stress. Dili. Ambot og na stress ba to siya si Father Bobby Paraguya, 54 years old. Una na nako sa pagkapari, minako mga 6 or 8 ka tuig. Una siya nako sa pagkapari. Pero maguwang ko niyag edad, maguwang kog mga 5. Kay mo 59 naman koron. Oy, wa ka mata adtong kuano adtong pizza 14. July 14. Gituktok na sa kwarto pag abli gipugos og abli kay wa naman mangabli. Oy, patay na. Patay na dito sulod. Lagsi kay ito. Abtik ito sa tanan. Wa gito'y ingon nga gibati. Pagdayong katog. Patay na. Wala pa say mga usa ka buwan nga milabay, naglubong sa tani Father Aw o Karol nga 58 years old. Parihas mi. 58. Naligo ba kay padungad to sa mutambong sa among clergy monthly recollection. Oy, wa kagawa sa kaliguanan, namatay. Nakadungog sad mo adtong nahitabo ni Father Fernando Suarez. Nagduwag tennis. Nagduwag tennis. Ang uban magsige magduwag tennis, may sana pa din magpasingot ka para di ka mamatay sa iyo. Sige duwag tennis. Oy, nagduwag tennis Father Suarez, patay oy dito sa tennisan. Sa magbike ta, magbisikleta kay may na kay hanggap hangin nya lihok ang imong lawas, nindot kay na kay healthy kay ta. Pila naman kabuk namatay aning bisikleta dinhi aning ato. Tulo na. Sunod ani kamo na sad. Maminaw ka na, ma-stress ka nya maminaw sa ka kanang imong anak disiplinaha gina ang imong anak. Sige, disiplinaha.
Naaw na tog dili baka ma-stress. Oh. Didto pangutana ni Kristo. Ang itudlo ni Kristo the best gina, makawagtang nag-stress. Unsa may gitudlo ni Kristo? Alagari ang mga nanginahanglan. Alagari. Amo na si Abraham sa unang pagbasa, niabot ang mga tao nga tan-aw niya tulo ka tawo gigutom, iyang gialagaran, istranyo, wa siya kaila. Alagad man, ingo man Ginoo alagari gid ang tanan. Ani alagad siya, malipayon siyang nialagad. Na-stress siya, nalipay. Porting lipaya. Unya kay nalipay naman siya, nalipay man sa tong mga taong iyang gialagaran, mihatag dayo grasya ang Ginoo. Kadto dieng tulo, mao man dito ang mga anghel. Mga anghel man dito sa Ginoo, si Michael, Gabriel, kisa ng tulo ka archangel? Rafael. Oh, niadto si Rafael kay giayo ang pagka-barren, ang pagkadi mo anak ni Sarah. Niadto sad si Gabriel kay siya may tig-announce nga mamabdos na ka. O mo to ni-announce katong pag di ba na mo to ni-announce ni Maria nga magmabdos ka? O mo say niingon. Onya didto sad si Michael kay siya may defender against ni Satan. Kay basin unyag mo intervene si Satan inig abot sa grasya sa anak. Oh, silang tulo gialagaran, pero ang ilang mga naong pag adton la didto mga estranyo, kapoy ang naong. Mo tingos Abraham, kaon mo nya pahuway mo kadiyot. Kamo karon adto sa inyong balay. Ug naay magbarog-barog nga hugaw kay ignaong, kapoy kay ignaong, siga kay mata, daghan kay patik. Unsa man inyong pasudlon o pakanon nya papahuwayon o sirad-an ang balay? Oh, sige. Siradi mong balay. Aron di na sila kasod kay mangawat o diyan na tuliso niya mo, pamatyo niya mo. Mo man ay teaching sa kalibutan. Isalikway na kay namiligro ka. Di oy, ningon si Kristo, pasudla sa inyong balay ang way balay. Oh, sige, buhata na, relax kay ka. Labi na gyud mupatay gid na. Relax kay ka nga mamatay. Ay nga naman, nakatuman ka sa sugo sa Ginoo. Kay kani magong sugo sa Ginoo, kanang itudlo sa Ginoo, mo nay makawagtang sa tanan natong problema. Asa man tuo mo dili? Pangita mo og sugo sa Ginoo nga dili makaparelax. Relax gyud ka kayo. Kanang imong Ginoo, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa ang pikas. Di ba relax kay ka? Ang katong nanagpa mo toy mahago. Ikaw igo ra man kang piti-piti imong naong diha. Oh, okay ra kayo. Pero ingnon ka sa kalibutan, way sukod sa baos, ay gyud padaog. Sagpa suklisan, kapoy sukol. Di ba? Kana ding mga marites, ang sama na, buwa-buwa yung babag panglibak. Og imo na silang pahunungon, ma-stress ka, Unsa may gisulti ni Kristo? Pasaylo alang og kapito. Oh, di ba na? Relax na ka. Bisan pagtabangan pagag mga marites. Og mao na ni siya ang gitawag og presensya sa Ginoo. Nga maura gigikinahanglan nato kay wa gani nang presensya sa Ginoo sa tong kinabuhi, bisag unsa pa kadaghan sa imong kwarta, bisag unsa pa ka successful, wa na gyud mahitabong nindot sa imong kinabuhi. At tanawa lang ng Russia ug ang Ukraine. Ngano pa man yung naggubat sila nga kanindot gyud sa ilang na achieve sa kinabuhi. Di ba? Kanang mga dato kaayo nga karon nagsigig maintain og mga tambal kay di nakatug. Purti man tang daghan nagkwarta nung galisod magtug. Ni ano'y way kwarta wa pay higdaanan, hagok man. Humagsuyop sa rugby. Wa man sa sila laing pamahog paniudtog panihapon, rugby ra man sad. Oh, di ba? Kita bitaw ko nas una, inahan na itulo ka buk anak. Diyan ang atbang sa iglesia ni Kristo padong nangadto sa Archbishop Palace kanang yung iskina diha na diha sidewalk. Oh, ana atbang ato gasoline station sa una karon Jollibee naman na diha.
At ba nga na, naglakaw ko, kaya diha man ko ma-assign sa una, Archbishop Palace, SPFY. Alas City sa buntag, ang anak sigig kab-kab sa iyang mama, ngayo ba? Ngayo. Ang mama gahigda. Atong bag na perting itumasad, bulingon kayo, abli dayon ang mama, nagkuyog na to mga anak, kuha dayon sa plastic, pulos gyud rugby, pangtagsa dito, tagsa nasa siya iya, suyop din sila. Pag humanag suyop nga natag, ako mo giobserbahan, tagbaw-tagbaw na, gipanghipo sa mama, siya man naman pamahaw, dire, para nasa ni paniod to niya. Mao to ilang kaon. Atong dali-dali kog pangita ang Jollibee dito pa man sa unahan, ningadto ko dito og ang akong na kolekta gamay sa akong dupa-dupa, nipalit ko dito og unom ka kanang Chicken Joy og akong gihatag ngadto nila. Hesus paghatag nako duna madaghan dito na nagtan-aw gihugupan man sa dito. Daghan naman kay niduol nako ni sibat ko. Patay tani kalakihan Allah, daghan na kay dito. Amot giunsa to nila gikunis-kunis ba to dito? Basta unom ra to ka buok Chicken Joy akong gihatag. Diha gyapon anang dapitan, nakakita gihapon ko og upat ka mga batan-on, babae ug lalaki nga mga imat sa kay mga yagit ba. Nangaon sila in town og noodles. Kana bang noodles kana bang giputos ba? Unsay gibuhat? Gipikas-pikas nilag upat kabahin ang noodles kanang uga ba nya giana nya naaman ay seasoning ilas ang giapod-apod og buo silang ba wa luto gikaon murag cracker nya ana nya mao na to ilang paniod to kun moanha nas inyong balay inyong pakanon dili nya wa man ay balay inyong papuyon dili kadili pa der. Tungod anang atong kahadlok na stress na ta. Si Abraham wa mahadlok. Ingkapat pait sa kay pader oy og sus magantos gid ta nag pamation ta or dagmalan ba ta, abusaran ba ta? Yes, naagi ng pagantos. Pero kuyog nimo ang Ginoo, ang pagantos mahimong kalipay. Tanawa si San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Niingon siya, nagpasalamat ko. Kadungog mo ato? Wa man sa mo'y paminaw-paminaw. Og karon di pasalamat, gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kana bang mag-antos ta para sa to isig kataw? Kalipay di ay na basta kuyog nato ang Ginoo. Kay ang tudlo sad sa Ginoo nato, ingon man siya, pasana ang imong cross. Sige, lingian na imong tupad. Nya pangutan asya ing na malipay kang magantos para nako. Ing na kano. Sige na. Ing na malipay ka nga magantos para nako. Nya gimo gani ng asawa siya kamatay lang diyang buang. Antos-antos kadugay na nako nagantos nimo. Adili sugod karon ikuyog si Kristo sa imong pagantos. Nindot kay na. Kamong mga anak pangutan na inyong mama, pa malipay mo magantos para nako. Nga imong mama kay biya nimong imosmos diha. Ako baya mo'y nagantos para nimo. Unsa man ka malipay ka magantos para manghugas ka ng plato? Depende lang. Basta kuyog ang Ginoo, ang pagantos mahimog yung kalipay. Muna si Bishop Chupilo Kamumot usa ni sa mga nagpakita og pagantos nga nahimo na karong kalipay. Maglipay na ta karong July 27 kay venerable na siya, mag-thanksgiving ta. Pero grabe ang iyang pagantos. Muna karon aron makaambit sad mos kalipay ni Bishop Chupilo Kamumot, antos pud mog palit og slot. Naapatay na hibilin nga mga 3,962 slots ang atong total nga halin as of yesterday sa atong HGVTC 3,038 slots na ang atong halin. Pakpak. Napo na lang kaadlaw ang kuwang. Napay 3,962. Paspasan ni natog palit
antusan tanig palit ay sa mo kaon balik na po kaadlaw nya kanang inyong budget sa kaon sa napo kaadlaw ipalit na tanan og slot. Nawa, di ba? Human sa napo kaadlaw, wag tang inyong arthritis, wag tang inyong diabetes, wag tang inyong kolesterol, wag tang inyong sugar, wag tang inyong uric, wag tang sa inyong ginhawa. Dili tawag. Buhi pa man ang tao god 40 ka adlaw, way kaon-kaon, inom lag tubig init, buhi pa man. Nya ma-detox pa ka, Muslim pa ka. Oh, awa. Normal tanan, inig pa-check up nimo, normal tanan. Hasta imong high blood pressure, ngano man healing gud ni, healing graces. Nya imong giantusan para ihatag, pasti lang dakuan nimo grasya, Ginoo. Mao na siya. Nini, manindog na tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ingon nga nakaplagan nila ni Marta ug Maria sa Jesus nga kuyog kanila tungod sa ilang pagkamaalagaron, kita usab malaumon nga ang Ginoo kuyog kanato karon. Busa masaligon kitang moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang santos nga liturhiya magpalambo sa personal nga pagampo alang kanila nga nagtigom sa pagsimba, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod magdaig sa Dios pinaagi sa paggamit nila sa ilang mga kabangkaagan sa pag-alagad sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga himatyon mutanaw kang Kristo diha sa ilang mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sama kang Maria nga taga Betania, mamati kita kang Kristo panahon sa atong mahilom nga pagpamalandong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga si Venerable Teofilo Kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo diha sa presensya sa Ginoo hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Mahigugmaon ug maluluyong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.